Si Kim Se-won ang Koreanong gingong sospek sa pagpatay sa iyang live-in partner o sa ginikanan niini, milimud sa mga alegasyon bato kaniya. Si Wong kinsa gibalhog na karon sa Lapu-Lapu City Police Office niingon nga nakita na lang niya ang iyang kapuyo ug mga ugangan nga nagbuy-od og daghan ng samad dinunggaban. Matod niya nga human niya kini makit-i nibalik siya sa iyang kwarto ug nag-inom og misway paglaslas sa iyang pulso sa makadaghang higayon. Sulti niya nga wala siya kahuna-huna sa pagtawag og tabang tungod kay nasyak pa siya sa nahitabo. Apan bisan pa man nilimod si Wong sa nahitabo, mupasaka gihapon ang Lapu-Lapu City Police Office og kasong multiple homicide batok kang Kim karong adlaw sa Lapu-Lapu City Prosecutor's Office. Ang kapulisan naghulat pa sa resulta sa otopsiya sa mga namatay. Gisuta sab karon sa mga otoridad ang hinungdan sa away sa pamilya.